Mayong buntag mga igsoon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus. Karong buntaga magapadayon kita sa importante kaayo na topic no mahitungod sa pagsimba. Na akong gipanguluhan, what kind of worship is pleasing to God? Sa Bisaya panahubad, unsang matang na pagsimba nga makahimuot sa Dios. Niya natakaron sa ikatulong yugto sa atong pagtulunan, part 3 na kita. Katong karon pa lang nakadungog o nakapaminaw ning atong pagtulunan, giawhag ko kamo sa pag-adto sa akong YouTube channel para mapaminaw ninyo ang part 1 o part 2 under mile 7 MYLC 7 aron masabtan jud ninyo unsa ang katuyuan sa pagsimba. Daghan kay mga Kristohano no na wala jud kasabot unsa ni kay importante ang sakto na pagsimba, na wala kasabot na ang pagsimba labi kay importante katungdanan ni sa usa ka magtutuo na giluwas sa Dios. Imo kanang obligasyon ang pagsimba ug usa ka nakabuhat na kinahanglan tagaan nato og dako na pagtagad. Dili ta magdugay ato dayong sugdan. Unsa ganito ang unang punto sa pagsimba? Worship is the privilege of the children of God. Ang pagsimba mao ang pribilehiyo sa mga anak sa Dios. Importante kay nato ning masabtan no na kaning pagsimba para rani sa mga tinud-anay na Kristohanon nganuman kay sila ra ang tinud-anay na anak sa Dios. Dili galing ka anak sa Dios wala kay katungod sa pagsimba diha sa Ginoo. Ikaduha, worship is to acknowledge God's sovereignty. Ang pagsimba mao ang pag-ila sa pagkasubirano sa Dios. Ikatulo, worship is the fundamental reason for our existence. Ang pagsimba mao ang sukaranan nga hinungdan sa atong paglungtad. Ang ikaupat, holiness is the ingredient for worship. Ang pagkabalaan mao ang sangkap sa pagsimba. Wala gay pagkabalaan sa imong kinabuhi, ayaw na lang pagsimba. Ikalima, the priority of life is worship. Ang prioridad sa kinabuhi mao ang pagsimba. Daghang kay mga Kristohanon na walay panahon sa pagsimba. Busy man ko sa akong Bible study, oy, busy man ko sa akong mga activities, oy, dili na pagsimba mga igsoon. Tagaan nimo og quiet time ang Ginoo pagsimba. Ang ikaunom, the driving force of worship is love, adoration, and thankfulness. Ang nagpalihok sa pagsimba kay gugma, pagdaig, ug pagpasalamat. Importante kayo ni nang imong kasing-kasing sakto na naa kay pagdaig, pasalamat ug gugma sa imong pagsimba. Wala gani ayaw na lang pagsimba. Ang ikapito, mao ning kinalasan na punto no, worship is a willful surrender of self. Mao ning kinalasan na punto natong dito sa niagi. Unsa may pasabot ani, kinahanglan na ang pagsimba intentional. Imong gidesidar sa imong kasing-kasing na musimba ka sa walay reserbasyon. Sa in English pa, resolba ang imong kasing-kasing na walay pagduha-duha, walay reserbasyon sa imong buhaton na pagsimba. Mao ka na ang klase na makahimuot sa atong Ginoo. Ang akong asawa ba, lahi ni kay sa ako gani ko kay magpatuyang jugog tulog kay nabya ko'y kanang problema po sa insomnia. So dugay ko mumata. Pero nga akong asawa dili, bisag wala siya trabaho, mumata jud na siya sayo, na siya resolba aron mo adto sa gym. Bahala pa siguro lain ang iyang panglawas o kaha lain ang panahon, magulan-ulan mo adto jud na siya sa gym nganuman. Magulan man o kusugod dili mo adto siya sa gym nganuman kay naa siya'y resolba. Unsa man na yung resolba? Resolba na mugamay. Sa una mga igsoon, ang akong asawa ni-intro ni siya ning contest sa Herbalife. Unsa man ning Herbalife, mga produkto ni pagtabang sa pagniwang. So iya kong giawag na apil aning Herbalife kay nakadaog na ko og $500. So apil pud ani ang imong buhaton, subscribe lang ka sa ilang product, palit kag worth over $100, unya within 1 month kung mulus kag 20% sa imong timbang, makadaog kag $500 or depende sa pila ka buok ang niintra. So mao na ang iyang motivasyon para kanako. Initially ang akong timbang more or less siguro mga 170 pounds to.
Grabe kayo akong exercise mga igsuon. Kay mahadlo ko na masayang ang akong kwarta. Gamay ra gud akong kaon, exercise ko taga-adlaw. Moabot gud og kanang almost 2 hours ang akong exercise ha. Na mulus kog mga 700 to 1,000 calories per day. So matotal, ako jung nakabot sa kabuwan. Ang akong timbang nahimo gong 149 pounds. I lose 21 pounds within 1 month. Grabe. Ngano man, grabe ang akong resolba na makadaog kay nasayangan ko sa akong kwarta. Ang Biblia mga igsoon nagisgot pud ani na klase na resolba. Makita kini nato sa 1 Corinthians chapter 9 verse 24. Atong basahon, wala ba mo nahibalo nga ang nagdalagan sa usa ka lumba ang tanan na nagdalagan apan usa lamang ang makadawat sa ganti aning kalibutan na kuno dagang kuno muintra sa contest. Example kani mga atleta na niintra sa contest sa Olympics, usahay gud mga igsuon mo palayo dyan silang kaugalingon pamilya within 6 months to 1 year alang lamang sa pag-strict training. Ang gikan sa buntag hangtod gabi ang ilang istoryahan mauunsaon pagdaog. Ha? Grabe kay ang ilang obsession na mudaog jud sila kay na ang fame and honor ana unsay gisulti diri. Dagan sa paagi nga makadaog ka kinabot pasabot sa Biblia kinanglan ang imong utok sama sa atleta nakapokus. Atong padayunon og basa sa bersikulo 25 ang matag usa nga nakikompetensya sa mga dula muadto sa hingpit na pagbansay. Grabe kuno na training gibuhat nila kini aron makakuha sila usa ka korona na dili mulungtad. Gibuhat ni sa mga atleta para lang makabot nila ang grabe nilang damgo unsa ilang damgo na mahimo sila makadaog sila og Olympics. Mao na example ni ana. Pero kitang mga Kristohanon, whether you like it or not, sa dihang gidawat nimo si Kristo, giintrata sa usa ka lumba. Wa ba mo nasayod ana? Giintrata sa usa ka lumba. Unsa ning lumba na giintra nato? Lumba sa kinabuhi. Ug mo ni yang gisulti diri. Apan gibuhat nato sama nila, gibuhat nato kini. Sama sa klase na resolba sa atleta, mao kana nga atong resolba. Aron makakuha og usa ka korona nga mulungtad hangtod sa kahangturan sa ato pa na atay grabe na resolba. Sa ato pa nga atong pagsimba day sa Ginoo, gipuga ang tibuok natong pagkatao sulod sa atong kasing-kasing aron masimba ang atong Ginoo. Mao kana ang klase na pagsimba na ang Ginoo mahimuot. Anhita sa Psalm 132 verse 2 to 4 og atong basahon, nanumpa siya sa Ginoo. Kinsa maning nanumpa? Si David. Unsa iyang panumpa? Nanumpa siya sa Dios ni Jacob na gamhanan, dili ko musulod sa akong balay. Mao na iyang unang panumpa. Ikaduha, umuhigda sa akong higdaanan. Ikaduhang panumpa. Ikatulo, dili ko tugutan nga makatulog ang akong mga mata. So grabe kay mga igsuon no, nganong nanumpa man diri si David, resolba kana sa iyang kasing-kasing para pagpakita unsa siya kaseryoso, mao na ni saad siya. Mangutana mo, di ba nagtudlo man ang Biblia na dili ta manaad? Mga igsuon, wala magtudlo ang Biblia na dili ta manaad. Nagtudlo ang Biblia na bantayan nato na dili ta basta-basta musaad o dili nato tumanon ang ato mga panumpa. Mauna ang gisgutan sa Biblia. Unsa may gisaad ni David diri? Hangtod nga makakita ako og dapit alang sa Ginoo, usa ka puloy-anan alang sa gamhanang Dios ni Jacob. Mao na ang panumpa ni David na makakita unta siyag balay, makita siyag puloy-anan alang diha sa Ginoo. Importante kaayo ang panumpa kay pagpakita kini sa atong resolba sa dihang gikasal mo katong mga minyo na, di ba nanumpa man sad mo unsa gani inyong panumpa, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness or in health, I promise to love you. Maayo man o
o sa kalisod man, adunahan man o sa kasakit o kabus, sa maayo mang panglawas o dili, nagsaad ko na higugmaon tika hangtod sa kahangturan. Ang imong mga panumpa atubangan kana dili lang sa katawhan, kung dili atubangan pud sa Ginoo, ug para gani sigurado jud og dili ka makalimot sa imong panumpa, isulat pa na ninyo sa papel ug imo nang pirmahan para dili ka makapangulipas sa imong saad. Ug unsay sulti sa Ginoo mahitungod sa imong saad, basahon nato sa Matthew chapter 16 verse 6b. Busa mo niyang saad ha, managtiayon ang gihiusa sa Dios, kana kunong gihiusa sa managtiayon, nagihiusa sa Dios in marriage, walay tawo nga magpabulag, nganuman saad na nimo ug dili ka, walay tawo mapagbulag kaninyo, bisag ikaw mismo wala kay katungod na mubulag o mubuak sa imong saad, kay saad ka na nimo diya sa Ginoo. Dirita sa Ecclesiastes chapter 5 verse 4 to 5. Ato ning basahon sa in-English na hubad ha, para mas masabtan nato ha. When you make a vow to God, unsa ning vow? Promise. Do not delay to fulfill it. Ayaw langay-langaya pagtuman niini. He has no pleasure in fools. Gitawag niya buang ang mga tao na nagsaad o ilang gibuak ilang saad. Fulfill your vow. Unsay gisulti diri? It is better not to make a vow than to make one and not fulfill it. Mas maayo pang dili ka musaad kaysa musaad ka og dili nimo buhaton, kay dako kana nasala atubangan sa atong Dios. Mamati ako. Nakabalo mabo na ang matag Kristohanon, nagtugyan na kana siya sa iyang kinabuhi, diha ni Kristo na walay reserbasyon? Naaga reserbasyon, pasabutan na, nagduha-duha ka. Pasabutan na, wala ka kasabot unsa ang pagtagad sa usa ka Kristohanon. Pwede din ang musulti ka na, Lord, imuha na nga akong kinabuhi, pero katunga lang ang akong mahatag kanimo. Pwede din na. Pwede din ang kanang gikasal na maingon ka sa imong asawa na nagsaad ko sa akong kinabuhi diha kanimo, for better or for worse, in richer or for poorer. Ha? Mingon ka na ha? Pero katunga lang ang akong mahatag kanimo. Biyaan ka dayon sa imong asawahonon. Wala kay makita na. Daghan kay mga tao o mga preacher na pataka lagwali ka nang himuha si Kristo na imong Diyos sa imong kinabuhi. Si Kristo Diyos na sa imong kinabuhi. Bisag baraton pa na nimo siya og dili Diyos, magpabili na siya Diyos. Ha? Ug moabot ang manahon na tanan tuhod muluhod ug tanan baba magabatbat na siya si Kristo Diyos sa gusto nimo o dili. Ha? Mamaghisgot gali ang Biblia na dawata o pagtuo sa ngalan ni Kristo, wala na nagpasabot na kabahin lang ang imong mahatag. Unsay tanaw ninyo ni Kristo? Installment lang na pwede ka mo down og 20%, unya hinahinayan lang nimo bayad. Example mga igsoon ha, John chapter 1 verse 12, atong basahon. Apan ang tanan nga midawat kaniya, kinsang midawat kaniya? Midawat kang Kristo. Gitagaan niya katungod nga mahimong anak sa Dios sa mga mingtuo sa iyang ngalan. So naadiri ha, dawat og mingtuo sa iyang ngalan. Daghan kay mga preacher na muwali na dawata lang kuno ninyo si Kristo ug si kinsa katong mituo siyang ngalan. Maluwas na. Nakabalo ba mo mga igsoon say pasabot sa mituo diri? Dili lang kani kutob sa cerebral knowledge. Unsa maning cerebral knowledge? Head knowledge. Naglakip kini sa pagsabot sa mga kamatuoran, konseptyo, teorya o impormasyon bahin sa usa ka hilisgutan. Buot pasabot ani na mga tao nakabalo sa Biblia. Ha, mas daghan pa gani sila na memorize na Bible verses kaysa ako o inyo ha. Kutob ra sa ulo, pero ang iyang kabalo kutob ra sa
cerebral, intellectual. Ang pasabot diri sa John 1:12 na mituo ka dili lang kutob sa head knowledge kung dili sa heart knowledge foods. Unsa may pasabot ini? Intimate knowledge. Unsay pasabot sa intimate knowledge? Labaw sa pagsabot sa intellectual. Unsay pasabot ana? Labaw sa pasabot sa imong ulo. Kinahanglan i-aplikar nimo sa imong dughan ug naglangkob sa usa ka lalom personal nga kasinatian kang Hesukristo. Unsay pasabot ana sa ato pa ang pagtuo na gipangayo diri namingon gali ang Biblia ng puo kang Kristo o dawata si Kristo dili lang kutob sa ulo. Balikon nako sa ato pa ang imong pagtuo dulot sa imong kasing-kasing kay lalom na pagsabot na kasinatian kang Hesukristo. Sa ato pa imong gitugyan ang imong kinabuhi sa iyang mga tudlo. Balikon nako di imong gitugyan ang imong kinabuhi. Unsay but pasabot? Imong gisunod ang iyang tanan na mga tudlo. Ang hugot na tinuod na pagtudlo, kay wala nimo gidawat lang sa baba kung kutob, kung dili imong gisunod ang mga tudlo sa walay reserbasyon. Dili kay selective obedience. Piliun lang nimo ang gusto nimo sundon. Dili na mao. But pasabot ani, sundon lang nimo ang gusto nimo. Dili na mao. Dili gali ka kauyon, dili po nimo sundon, dili na mao. Ang pasabot sa pagtugyan nimo sa tibuok nimong kasing-kasing ang pagsunod sa tanan sugo ni Kristo sa Biblia. Anita sa Mark chapter 1 verse 12 atong basahon. Kabalo ko na permi na ko ni gibalik-balik na bersikulo pero importante kayo ni higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing. Una na word tibuok. Sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong hunahuna ug sa tibuok mong kusog. Sa ato pa ang pasabot diri higugma ang Ginoo sa tibuok nimong pagkatao, sa tibuok nimong kalag, sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong hunahuna ug kusog. Dili lang nimo higugmaon ang Ginoo parte sa imong kalag o parte sa imong hunahuna o parte sa imong kusog. Unsay pasabot niini? Sama sa tawag sa paghigugma sa Ginoo sa tibuok mong pagkatao na walay reserbasyon. Mao kana ang pagsimba. Imo nang gidesidar na simbahon nimo ang Ginoo sa tibuok nimong pagkatao. Kung sa kasal gikinahanglan ang pakita sa imong saad sa pulong, nga higugmaon nimo ang imong asawa at tubangan sa Ginoo katawhan, kinahanglan na naay saad sa pulong. Ang kasal naay saad sa pulong, di ba? Ang pagdawat nimo ni Kristo kinahanglan na po'y saad sa pulong. Unsa may pasabot na ako ana, pinaagi sa baptismo, di ba? Ang baptismo imong gisaad at tubangan sa mga testigo, na mga tao na ang imong kinabuhi, imong gitugyan diha sa Ginoo. Ang pagbaptismo nagsimbolo ka na ikaw namatay sa imong kinabuhi, sa imong kaugalingon na gusto, o ikaw nabuhi apan imong gikinabuhi, gitugyan nimo diha kang Kristo. Di ba ang baptism, immersion mana, mo na'y simbolo na matay ka. Ilalom ang imong lawas sa yuta na matay ka. Ug sa dihang gibira ka sa pastor ug balik, ikaw nabuhi na. Pero ang imong kinabuhi, imo nang gihatag tibuok nimong kinabuhi diha ni Kristo. Mauni imong saad at tubangan sa katawhana. Hey everyone, ang tanan, pamati ako ninyo. Ang akong kinabuhi, ako nang gitugyan diha kang Kristo sa walay reserbasyon. Mao na ang pasabot sa baptism. Wala ka gipugos apan imong tinuyo gikan sa imong kabubuton, maupod ang pagsimba. Dili pinugos apan gikan sa tinuyo na kabubuton sa tibuok nimong pagkatao na simbahon nimo ang Dios. Mao sa ni ang gisulti sa Psalm chapter 9 verse 1 to 2.
I will, unsa ning I will sa Binisaya, akong buhaton. Give thanks to the Lord with all my heart. Dingon na po siya, I will, akong buhaton. Tell of all your wonders. Ingon na po siya, I will rejoice and be jubilant in you. Diri na po dingon siya, I will sing praises to your name, O Most High. Kaupat gibalik ang word I will sa ato pa, akong buhaton. Sa ato pa nagsaad si David na sa tubuok niyang pagkatao, iyang pagasimbahon sa tibuok niyang kinahiladman sa iyang pagkatao. Ang Diyos mao kana ang pagsimba. Ang ikawalong punto sa pagsimba mao ni, worship God in spirit and through the Holy Spirit. Simbaha ang Diyos sa Espiritu o pinaagi sa Espiritu Santo. Para atong masabtan pagmayo, adto ta sa bersikulo na mismo na nagatudlo ni ini. John chapter 4 verse 24. Ang Diyos Espiritu ug ang mga nagasimba kaniya kinahanglan magsimba sa Espiritu ug sa kamatuoran. Ang atong bili wala sa pisikal kung dili naa sa Espiritu, natay gitawag og inherent value. Unang pangutana, unsay bili sa tawo? Ang atong bili wala sa paghatag og bili sa pisikal. Kay ngano man lumalabay lamang ta aning kalibutan na. Ayaw kaayog tagai ang mga pisikal na panginanglanon. Wala kong magsulti na dili na ta mo trabaho, dili na ta mo kaon, Wala kong magsulti ana. Ang akong pasabot na sama sa paghatag na tugtagad sa panginanglanon nato, sa atong panglawas, ato pugtagaan pagtagad, taas na pagtagad ang panginanglanon sa Espiritu. Kay ng atong Espiritu na ay inherent value. Pangutana, unsa may nakalahi sa Espiritu ug sa kalag? Usahay, makita nato na gamiton ni siya sa Biblia, baylo-baylo. Kanang usay ang Biblia mo gamit og Espiritu, usay ang Biblia mo gamit pud og kalag. Ang example ani makita nato sa Mark chapter 8 verse 36 atong basahon. Kay unsa may kapuslanan sa usa ka tawo nga maangkon niya ang tibuok kalibutan? Unsa kunoy kapuslanan sa tawo kung iya mang maangkon ang tanan ka kwarta, tanan bahande, tanan ka famous pa niya, tanang butang maangkon na niya sa kalibutan. Ug mawala ang iyang kalag. Unsa may pulos sa bahandi kung mawala ang iyang kalag? So, klaro kay diri nagitagaan pagtagad ang kalag, parihas sa Espiritu. Kay kalag mauni ang emotion, kabubuton og panimuot. Sa in English pa, ang soul, kalag mo is the seat of will, emotion, and consciousness. Sa Bisaya, emosyon, kabubuton o panimuot. Ang Espiritu, mauna ang sudlanan sa kalag. Balikon na ko Ang Espiritu mo na'y sudlanan sa kalag. Sama na na'y sudlanan ang pisikal na to na utok. Unsa may sudlanan sa pisikal na to na utok, atong ulo. Sama pod ang kalag, ang sudlanan sa kalag, mao ang Espiritu. Mauna ang rason na dili mawala ang atong emosyon, ang atong mga memories, panguna-huna, kabubuton kung mamatay ka. Kung mamatay ka, madunot ang imong utok, dili gyapon mawala. Kay ang physical na utok, madunot na siya. Ang nagahatag nimog panimot, mao ang imong kalag. Unsay sulti sa Biblia, simbaha ang Diyos sa Espiritu. Balikon na ko simbaha ang Diyos sa Espiritu. Unsay pasabot ni ana? Innermost being. Unsa may naa sa innermost being, di ba, imong espiritu? Ang pinakasulod sa imong pagkatao. Unsay naa sa pinakasulod? Imong espiritu. But pasabot, simbahon nimo ang Ginoo sa imong kinuuyukan na pagkatao. Pugon nimo imong tibuok sulod sa pagsimba. Kasulay mo anang kanta na perti na yung taasa ang tuno, pero imo gihapon paniuhaon na kabuuton hangtod mahurot ang imong tingog. Kadug mo anang contest atong nay usa ka tawo na ni kanta og kanang to reach
the unreachable. Ya, dili naman jud makaya siyang tingog, iya na lang gitudlo ang star. Reachable. Tudlo na lang jud niya, ha? Gitudlo na lang kay di man makabot siyang tingog. Mao na ang buot na kung pasabot. Ang example na mga igsoon makita nato sa 103 verse 1, Psalm. Dayiga ang Ginoo, mo niyang gisulti, ha? Mao gyapon si David gyapon. Dayiga ang Ginoo, kalag ko, yang gisultian ng iyang kalag. Tanan ko nga kinahilad man ang tibuok na kong pagkatao. Dayiga ang Ginoo, dayiga ang iyang balaan nga ngalan. Diri nagsimba si David ug iyang gisultihan ng iyang kalag, dayiga ang Ginoo, tanan ko na kinahilad man. Buot pasabot niya, simbahon tika sa kinatibukan sa akong pagkatawo. Mao kana ang pagsabot sa pagsimba sa Dios sa espiritu. Dili lang kutob na musimba ka sa Dios sa kinatibuk-an nimong pagkatawo, kinahanglan usab pinaagi sa balaang espiritu. Pinaagi sa balaang espiritu nga naman. Kinahanglan ang imong espiritu pagadadon sa balaang espiritu aron kita makasimba. Hinumdumi ang atong simbahon mao ang Dios na dili matugkad sa tawhanon nakaalam. Kinahanglan atong masabtan na dili tawon ta sa atong kaugalingon makasimba sa Ginoo gawas sa tabang sa balaang espiritu. Mauni ang gisulti sa Romans chapter 8 verse 26. Karon sa samang paagi ang espiritu, kinsa ning espiritu? Ang balaang espiritu nagatabang usab sa atong kaluyahon. Dili ta bisag anak pa ta sa Ginoo, dili ta basta-basta makasimba. Kay wala kita makahibalo kung unsay atong iampo, dili galing ta kabalo unsay atong iampo. Sumala sa angay natong buhaton apan ang espiritu sa iyang kaugalingon nangamuyo alang kanato, intercedes for us. Uban ang mga pag-agulo nga halalumpa sa mga pulong. But pasabot ang Espiritu Santo iyang kuhaon ang tibuok natong essence unsay sulod na ato jong gipangayo sa atong kinasudlan sa atong pagkatao. Ug mao kana ang iyang kanuha kanang pag-ugulo hilalumpa kay sa atong mga pulong. Mao kana ang tabang sa balaang espiritu. Balikon nako mga igsuon na wala ta kabalo unsay atong iampo. Ampo man ni Brother Mylix ang gisgutan, dili man ni pagsimba. Uy, ang pagampo usa na kaklase na pagsimba. Sa imong pagsimba, anaa jud ang pagampo. Sa ato pa ang pagsimba, wala nagabase sa imong pulong kung dili sa agulo sa imong kasing-kasing. Nakita sa balaang espiritu, unsa di gitunguha nimo? Usay dili ta maka-express. Mo na ang tabangan ta sa balaang espiritu. Ang imong pagsimba usa ka butang na makahimuot kung kini gidala pinaagi sa balaang espiritu. Importante na masabtan nato na ang trabaho sa balaang espiritu, importante di ay na mangayo ta og tabang sa atong pag-ampog pagsimba diha sa balaang espiritu aron makahimuot ta, aron nga atong pagsimba makahimuot diha sa Dios. Padayuno na to basa ang Romans chapter 8 verse 27 na ta. Ug siya, kinsam ning siya ang Dios nga nagasusi sa mga kasing-kasing. Ang Dios kuno nagasusi sa kasing-kasing. Asa man ang kasing-kasing? Diri sa tong kalag. Nasayod kung unsa ang hunahuna sa espiritu. Kay gidala man nga tong kalag sa espiritu, nasayod ang Dios sa hunahuna sa espiritu. Mauna ang trabaho sa balaang espiritu. Tabangan ta niya aron ang atong pagsimba makahimuot diha sa Dios. Klaro kayo na dili atong pagbuot kung dili pagbuot sa Dios ang matuman. Atong kanon diri kay nangalyupo siya alang sa mga balaan. Kinsa man ang mga balaan? Kita. Nangalyupo siya sumala. Bantayin ninyo sumala sa kabubuton sa Dios. Sa ato pa, dili atong
atong kabubuton. Bisang ang atong pagsimba, dili atong kabubuton. Kinahanglan tagtabang sa balaang espiritu aron ang atong pag-ampo sumala sa kabubuton sa Dios. Balikon nako, ang pagsimba makahimuot sa Ginoo kung ang espiritu puno sa balaang espiritu. Sa ato pa ang imong espiritu gidala sa balaang espiritu. Naghisgot ang Biblia ani sa Ephesians chapter 5 verse 18. Ug ayaw kamo paghubog-hubog sa bino. Unsa day rason sa paghubog-hubog sa bino? Mawagtangan kag kontrol. Mawagta bastos na imong baba, agresibo na pagkatao. Unsay gisulti diri? Diin adunay pagpatuyang, mao na ang klase sa pagkapuno sa bino. Way uwaw, agresibo kayo, magpatuyang lang siyang kaugalingon. Ug sulti, way pugong ang baba. Unsay gisulti diri? Kung dili mapuno kamo sa balaang espiritu. But pasabot, ayaw pakontrola sa bino, kung dili pakapuno sa balaang espiritu. Unsay mahitabo kung ang tao puno sa balaang espiritu? Mao ni gisulti sa bersikulo 19 nga nagasultihanay sa usag-usa diha sa mga salmo. Unsay but pasabot ani, ang tao na puno sa balaang espiritu naa siya'y kaisog na makibahin sa pulong sa Dios. So ato pa kung preacher siya ug puno siya sa Biblia, na siya'y kaisog sa pagsangyaw o pagwali sa pulong sa Dios. O mga alawiton nga espirituhanon makahimo siya kanta, mga manag-awit o nanag-awit uban sa inyong mga kasing-kasing, makahimo siya og pagkanta diri sulod sa iyang kinaladman, sa iyang kalag, sa iyang kasing-kasing, makahalad siya og pagsimba nagikan sa kasing-kasing kung ang iyang espiritu puno sa balaang espiritu. Ang ikasiyam na punto sa pagsimba, worship must be in the truth. Ang pagsimba kinahanglan diha sa kamatuoran. Ang mga Buddhist, ang mga Hindu ug mga Islam, mga Muslim, magampo basad kani sila, no? Kaayo. Ang mga Muslim usahay pagani katulo sila moampo sa usa ka adlaw. Ang Buddhist pod, ang mga Mormons pod, ang mga iglesia ni Kristo, muampo ni sila, sakto ka. Pero pangutana, sincero ba ka ni sila silang pagsimba, no? Kaayo! Ang uban pagani, gitawag pagani nila og radical, kanang mga militante na Muslim na muhigot pagani og bomba silang lawas, dayon musyagit dayon sila og Allahu Akbar! God is the greatest! Unya, boom! Bomba dayon. Paghuman og buto, daghan na nga matay. Pangutana, sincero ba ni sila? Kaayo! Sincero sila. Naandam pagani sila mamatay. Pero walay pulos tungod kay ang ilang pagsimba. Walay kamatuuran. Mauna ang gitawag na sincere sila. Pero sincerely wrong sila. Sincero nga sayop. Mabitaw atong mga nilabay na kung pagtulunan sa part 2 aning pagsimba. Ako yung gituki gamay ang lanlain ng mga mini na doktrina sama sa hyper grace, health, wealth, and prosperity. Ako ning gituki gamay nga naman. Kay sayop gani ang imong doktrina makaapektar yun na sa atong pagsimba. Mahimong dili makahimuot ang atong pagsimba. Diri sa punto ikasiyam, worship must be in the truth. Magahisgot ko og 5 ka dili sakto na pagsimba. Tagaan ta mo 5 ka example of wrong worship, ha? O ang una mo itawag nato worshiping God in the wrong form. Pamatian ninyo, pagsimba sa Diyos sa sayop na porma. Unsa may pasabot na ko ni ini. Kaniha, bersikulo ni, nakapuyan na mog sigig pamati nako kay sige ko ni balik-balik. Exodus chapter 20 verse 4 to 5. Paminawa og paminawa, kabalo ko nakadungog na mo ani, paminawa og balik. Dili ka magbuhat alang kanimo og usa ka Dios. Unsa maning usa ka Dios?
kun bisang unsa nga dagway, bisa pagdagway sa tawo, dagway sa mananap, dagway sa hayop, dagway sa bituon, dagway sa buwan, bisag unsa nga dagway, bisag unsa atua pa sa itaas sa langit, bisa pag mga buwan, bituon ug adlaw, bisag ataas sa langit, kung sa ilalom sa yuta di gihapon ug sa tubig ilalom sa yuta, unsay gisulti sa verse 5 diri, dili ka magsimba kanila. Sa ato pa bisag unsa pa na forma, worshiping God in the wrong form, bisag gisulti pa nagsimba man ko kang Hesukristo pero gisimba nimo mga imahin, mga photograph, mga unsa pa, nagsimba ka sa Ginoo in the wrong form, sayop ka na, dako kayo kay na nasala, usa ka na ka idolatry. Naay uban ninyo mga turungan jud, dagway man na ni Kristo, pastor, brother Mylix, dagway man na ni Kristo, dili man na siya Diyos, oy. Be, mangutana ko ninyo ha, giunsa ninyo pagkabalo na dagway na ni Kristo, naaday kamera sa unang panahon? Gituyo sa atong Ginoo na mataw sa unang panahon na wala pa na imbento ang kamera, para nga naman, para way muhimo og mga imahin og dagway na sama kaniya. Mao bitaw sa Jude chapter 9, gisgutan na nahitabo na namatay si Moses, naningkamot jud si Satanas na kuhaon ang patay na lawas ni Moses, ngano man para himuon niyang imahin na simbahon sa mga tao, apan wala kinituguti o gipadala sa Ginoo si Archangel Michael aron pagsumpaki kang Satanas. Kabalo mo unsay hulagway sa Diyos na idolatry, kabalo mo unsay definition sa idolatry, atong basahon sa Psalm 115 verse 4 to 7. Ani una ta sa verse 4, apan ang ilang mga Diyos maoy plata og bulawan, gihimo kuno og plata og bulawan o gipintalan man og gold or silver, binuhat sa mga kamot sa tao. Ang inyong Diyos gani binuhat na sa mga kamot sa tao. Verse 5, may mga baba sila apan dili makasulti, naslay baba dili makasulti, naay mga mata apan dili makakita. Ang inyong Diyos ba nay mata apan dili kakita? Adunay, verse 6 ta, adunay mga dalunggan apan dili makadungog, naay mga ilong apan dili makapanimaho. Versikulo 7, sila adunay mga kamot apan dili makabati, naay mga tiil apan dili makalakaw. Balikon nako ha, binuhat nila sila sa kamot sa mga tao, na sila'y baba apan dili kasulti, naay mata dili kakita, naay dalunggan dili kadungog, naay ilong dili makapanimaho, naay kamot na dili kabati, naay tiil na dili makalakaw. Unsa man ni sila? Diyos. Mauna ang definisyon sa Biblia mahitangod sa mga Diyos og ayaw pangat na tarungan kay usa ka na ka pride ka wa pagpaubos sa pulong sa Dios. Bisag sakit sundon ang pulong sa Dios, kay kini pulong sa Dios magaluhod kita og atong tumanon. Ang ikaduhang sayop sa pagsimba mao kini, worshiping God in the wrong way, pagsimba sa Diyos sa sayop na pamaagi. Sa unang panahon mga igsoon, ang mga Canaanites, Phoenicians ug Ammonites kay gasimba sila sa ilang Diyos na si Molech, ug ginangihalad ang ilang mga anak didto sa kalayo. Mauni ang ilang paagi sa pagsimba. Karon pangutana, pwede ba ni na atong buhaton pod? Grabe mga igsoon, kadako ana nasala. Kaila mo ana na si Poro Loca Vega. Ambot ka kung kaila mo ana siya. Kanang kansang tinuod niyang ngalan kay si Amadios Fernando Pagente. Gidakop ni siya sa Pilipinas human sa usa ka kontrobersyal na performance na mikaylap sa online. Unsa man ang kontrobersyal na iyang gibuhat, ang iyang makeup, ang iyang mga get up kay magpakaringnon siya na si Hesukristo. Taas siyang buhok, magsulob siya korona, magsulob siya sinina o usahay ug magpalangsang magdaladala og cross. Gipangutana siya, dili ba ni pagbugal-bugal ni Kristo ang imong gibuhat? Kabalo mo unsay tubag ni Pura Loca Vega? Ingon siya,
Mao kini ang akong pamaagi sa pagsimba sa Dios. Kapait mga igsoon, dili lagi ta pwede magbuot-buot ta sa atong pamaagi. Dili ta pwede magbuot-buot. Sa kapanahunan ni Moses, gisugo sila sa pagsimba na naay halad sa hayop. Ang mga mananap na ilang gihalad, ang mga halad na sinunog na naglakip sa mga toro, karniro, kanding tulmo ug salampati. Pero karon kinahanglan pa bagud ta maghalad og hayop para sa atong pagsimba pareha sa una, dili na gikinahanglan kaysa dihang namatay si Jesucristo ang kurtina sa tabernacle. Unsa ning tabernacle? Balay alampuan. Sa unang panahon, natabon aron dili basta makasulod dito sa balaan na parte, kani siya nagisi ni, natunga ni, sa dihang namatay si Kristo. Nga naman, buot pasabot ang perpekto na halad na mao si Kristo. Kinsa man ang halad, mao ni gisulti sa John chapter 1:29. Sa pagkasunod adlaw, nakita ni Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya ug siya mingon, anaa ang nating karniro na sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kinsa ang halad? Ang nating na karniro sa Dios. Kinsa ning nating na karniro? Si Jesucristo na nagawagtang, usa ka halad na nagawagtang sa sala sa kalibutan. Maunibot pasabot. Sa ato pa si Kristo mao ang halad na nagatagbaw sa bayad sa atong mga sala. Mao na dili na ta kinahanglanon maghalad pa og hayop kay gitagbaw na ni Kristo ang bayad sa atong sala. Sa dihang magsimba ta, nabatay kinahanglanon ihalad naa. Unsa may halad digi pangayo sa Ginoo nato? Psalm 51:17. Ang halad ko o Dios mao ang espiritu nga mapaubsanon. Dili mo isalikway o Dios ang kasing-kasing nga masulubon og mahinulsulon. So una, mapaubsanon, ikaduha, masulubon og mahinulsulon. Ang halad sa pagsimba na at pagadawaton sa Dios kay kabalo mo ang pagpaubos sa kaugalingon. Ang angkuno ng atong sala ug nagsubo ug nagbasol ta sa atong mga sala. Napakoy laing example ng mga sayop na paagi kaning gibuhat sa duha ka anak ni Aaron. Sama ni Aaron na ang iyang duha ka anak pod puro pari. Atong basahon sa Leviticus chapter 10 verse 1. Ang mga anak ni Aaron nga si Nadab ug si Abihu. So klaro kay diriha, anak ni Aaron puro pod pari, naginganlan si Nadab ug Abihu. Mikuha sa ilang insensaryo. Unsa man ning insensaryo, mga pahumot, o gibutangan nila kini og kalayo. Sakto ba nilang gibuhat? Sakto, kay mao ni sugo sa Ginoo na maghalad kag insensaryo. Gibutangan nila kalayo, pero unsa may sayop nila? Og gidugangan og insenso. Sa ato pa, kaning duha nagbuot-buot ang insenso sa Ginoo, ilang gidugangan og sila mihalad og dili otorisado nga kalayo sa atubangan sa Ginoo. Dili otorisado na pagsimba supak sa iyang gisugo. So klaro kay gisulti diri na si Nadab ug Abihu naghimo-himo og insenso alang sa pagsimba sa Dios. Unsa may nahitabo nila atong basahon sa bersikulo 2. Busa migula ang kalayo gikan sa atubangan sa Ginoo og milamoy kanila og nangamatay sila atubangan sa Ginoo. Mao kini ang nahitabo ni Nadab ug Abihu. Naghalad sila og pahumot sukwahi sa gisugo sa Ginoo. Karon unsay nahitabo nila? Gilamoy sila sa kalayo ug diha dayon silang duha namatay. Ingining anak kaseryoso ang pagtuman sa pamaagi sa pagsimba. Ayaw buot-buot sa imong gusto kay naay sugo ang Dios sa saktong pamaagi. Ang ikatulong sayop na pagsimba mao ni siya, worshiping God with the wrong attitude. Ang pagsimba sa Dios na sayop na kinaiya. Ang una, kinahanglan sakto na porma. Ikaduha, sakto na pamaagi. Ang ikatulo, kinahanglan sakto
sakto na kinaiya. Akong gisgutan ganiha, ang sakto na kinaiya kinahanglan mapainubsanon, masulubon og mahinulsulon. Mao kana ang kinaiya sa tao na nagasimba nagi makahimuot sa Ginoo. Adto ta sa Matthew chapter 5 verse 23 atong basahon. Busa kung ikaw naghalad sa imong gasa sa halaran og didto, klaro kaya pamatiaha, nagsimba kuno ka, naghalad ka, nagsimba ka og didto nahinumdum ka nga ang imong igsuon nga lalaki ug babayi adunay butang bato kanimo. Kintahay lang, nagplano ka na simbahon ng Ginoo, apan nakahinumdum ka na naa may nasilo nako. Unsa may imong buhaton? Unsa imong buhaton? Verse 24 gasulti diri. Biyai ang imong halad didto sa atubangan sa halaran ug lumakaw ka. Klaro kaya ayaw sa pagsimba. Ang imong buhaton biyai na imong halaran sa imong halaran ug lakaw. Unsay buhaton ni mo? Pagkiguli una sa imong igsuon. Agoy, kinahanglan makigreconcile usa ka. Ug unya umarika ug halad ang imong gasa. Unsay buta sabot ni ana, kinahanglan day na usa ka musimba atubangan sa Dios. Kinahanglan wala kay gitaguan na kasuko o bitterness o gitawag nato og pangluod-luod. Dili na sakto na kinaiya o dili ka makasimba na tinud-anay sa imong kasing-kasing kung nakay bitterness, kung nakay kasilo, kung nakay pagpakaubos sa imong isig kaigsuon diha ni Kristo. Unsay pay gisulti sa Biblia sa Matthew 6 verse 12. Diha sa imong pag-ampo, di ba gipainumduman ka? Og pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Importante kay na mga igsoon. Dili ka kasimba kung nakay gitagan na hatred, kasubo, pagkasilo sa imong isig katao. Kay ang Ginoo mapasayloon kinanglan na kay saktong kinaiya usa ka musimba. Baliko na ko kanang mga pangluod-luod, mga kasilo, sulod sa simbahan, immaturity ka na. Normal na nanatay usay pakigsumpaki sa atong pastor, sa atong mga kaigsuunan diya sa simbahan, pero ang importante mga igsuon, dili ta magtagan og bitterness, dili ta magtagan og kasuko kay kini makaguba sa simbahan og dili na mao ang sakto na pagsimba. Mao na gitagaan tag prinsipyo sa Ginoo kung natay mga kasilo sa atong mga igsoon, adtua dayon og sulbara dayon, pangayo og pasaylo og gisguti kaha aron dili madako, aron pud ang imong pagsimba mahimong mahinungdanon. So tungod kay nagisgot man ta og paghalad sa saktong kinaiya, anhita sa Amos chapter 5 verse 21. Bisad pag maghalad kamo kanako og mga halad nga sinunog og inyong mga halad nga lugas, dili ko sila dawaton. Bisa pag maghalad ka, bisa pag ampo pa kag nindot niya, dili na siya dawaton og dili ko gani tan-awon ang mga halad sa pagigdait sa imong pinatambok. Bisa pag nindot pa imong halad na tambok na hayop pa sa Old Testament niya, dili ni tan-awon sa Ginoo. Ngano man, unsa may ang gisulti, unsa may nasiluan sa Ginoo na dili man niya tan-awon ang imong mga pag-ampo. Verse 23, ipalayo kanako ang kasaba sa imong mga awit, ang imong mga awit, ang imong mga praise and worship, dili ko na siya paminawon, dili ko gani mamati sa tingog nga sa imong mga alpa, pati ang imong mga instrumento dili ko na pamation. Ngano di ay unsa day hinungdan na dili man dawaton sa Ginoo ang ilang mga halad na pagsimba o kaha ilang mga awit. Versikulo 24, apan pabahaa ang hustisya sama sa tubig ug ang pagkamatarong sama sa usa ka sapa nga walay katapusan. Unsay pasabot diri? Kinahanglan ang imong kinabuhi puno sa hustisya,
puno pagkamakatarong. Dawaton ang imong pagsimba, kinahanglan na ay makita sa imong kinabuhi na pagkabalaan, pagkamatarong, ug pagkamahigugmaon. Dili ka kasimba kung ang imong kinabuhi walay puno sa hustisya ug pagkamatarong. Pangutana, nganong gitagaan man o kabugaton sa Ginoo ang imong karakter sa imong kinabuhi kaysa imong halad? Wala ko magsulti na dili mo halad, apan ang imong halad mahimo lamang na dawaton kung nagkinabuhi ka na naay pagkamatarong. Kintahay lang, pasabton ta mo ha, kintahay lang nasakit ko og na hospital ko og nibisita ka nako. Imo kong gidad-an og daghan na prutas, mahalon pa jud, sama sa grapes, sama sa strawberry, sama sa pineapple ug apple ug daghan pa. Pangutana, malipay ba ko o dili? Of course, malipay ko kaayo, pero ang gisudlan sa imong prutas, kinanglan, ang gisudlan sa imong prutas kay, paghatag nimo nako kay, perte man yung hugawa, unsay tanaw ninyo, dawato nako imong gihalad nako, imong gidala nako o dili? Bisan lami pa na tungod kay ang imong gisudlan, hugaw, masakit pa lang ko, dili jud ko na dawaton, labaw pa ang atong Ginoo. Ikaw na naghalad, limpyo ba ka? Mauna ang pangutana, bisag nagsimba pa ka, pangutana, limpyo ba ka? Ayaw duol paghalad sa Ginoo kung naay kinabuhi na pagkadautan na makita sa imong kinabuhi. Mauning gisulti sa Romans chapter 12 verse 1, basahon nato. Busahang yuon ko kamo mga igsuon, tungod sa mga kaluoy sa Dios nga itugyan ninyo ang inyong mga lawas nga usa ka buhi ug balaan nga halad. Kinanglan kuno ang atong lawas, ang atong kinabuhi kuno, atong ihalad na balaan na halad. Nga dalawaton sa Dios nga mao ang inyong espirituhanong pag-alagad unsa sa pagsimba. Kinanglan day ang atong kinabuhi mismo mahimong halad nga pagsimba. Sa ato pa kung ang imong general na imong kinabuhi na ay pagkadautan, ayaw na lang duol sa pagsimba kay dili na siya dawaton. Mao na ang pasabot diri, usa ka kabuhi ug balaan na halad. Ang imong tibuok kinabuhi usa ka halad na pagsimba diha sa Ginoo. Mao kini ang ikaupat na sayop na pagsimba. Mao ni ha, ikaupat, worshiping God with worldly lifestyle. Pagsimba sa Dios uban sa kalibutanong pagkinabuhi. Unsay pasabot nako diri? Usa ka buhi og balaan na halad ang tibuok nimong kinabuhi. Usa ka kahalad na pagsimba diha sa Ginoo. Mao na importante kaayo na dili pwede ang usa ka Kristohanon na kutob lang sa pagbaba ang pagsimba. Kinahanglan ang imong kasing-kasing but pasabot magpakita pud ang imong gugma diha sa buhat na tarong. Wala ka luwasa sa Ginoo para magpadayon ka sa dautan na buhat. Wala ka luwasa, wala ka himuang anak sa Dios aron magpabilin kang anak sa demonyo ni Satanas. Giluwas ka aron mahimo kang anak sa Dios para makasimba ka. Giluwas ka sa pagkabihag sa sala. Busa ikaw na kay kagawasan na makahimo sa pagsimba sa Dios diha sa imong buhat na gugma. Diri na ta sa ikalimang klase na sayop na pagsimba. Worshiping God with wrong beliefs. Pagsimba sa Dios sa sayop na pagtuo. Atong paduyunon og basa sa Matthew 15 verse 9. Apan kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. But pasabot walay pulos ang ilang pagsimba. Nagatudlo sila ingon nga mga doktrina nga mga sugo sa mga tao, mga doktrina gani na hinimuhimo lang sa tao, mga doktrina gali gawas sa Biblia, hinimuhimo na sa tao, ug dili ka makasimba na makahimuot sa Ginoo kung ang imong gituhuan doktrina
doktrina sa katawhan. Nganong nahimong kawang ang ilang simba kay nagtuo sila og mga doktrina na panudlo lamang sa mga tao. Mauni ang punto nako sa ikasiyam. Unsa ganito, worshiping God must be in the truth. Dili ka kasimba sa Ginoo kung sayop imong doktrina. Makasimba day ang INC, ang Iglesia ni Kristo. Makasimba day og tinuod ang Mormonism na ilang doktrina matud pa kanila si Kristo dili man Dios kung dili himo na Dios. Kadako ana na bakak sato pa ang ilang gisimba na Kristo dili na si Kristo na tinud-anay na makita sa Biblia. Dili ka makasimba og sakto na pasalamat sa iyang grasya kung nagtuo ka na ang grasya pinaagi sa imong kaugalingong paningkamot. Sa ato pa sayop, mao na hilabian di ay kaimportante na sakto jud ang imong doktrina na dili himo sa tao kung dili pulong na gikan mismo sa Dios, gikan mismo na gitudlo sa Biblia. Importante di ay napuno ka sa kamatuuran para ang imong pagsimba mahinungdanon. Colossians chapter 3 verse 16 nagasulti, tuguti nga ang pulong ni Kristo magapuyo nga madagayaon sa sulod ninyo. Klaro kay ha? Balikon ako. Tuguti nga ang pulong ni Kristo magpuyo nga madagayaon sa sulod ninyo. Unsa di ay? Kinahanglan day, importante day na ang pulong ni Kristo magapuyo na magadayaon sa atong kasing-kaso niya. Unsay mahitabo kung puno ta sa pulong ni Kristo? Uban ang salmo ug mga alaweton ug espirituhanon nga awit. Tanawa ra diri. Makasulti ka nakay gahom sa pagsangyaw sa pulong. Unsa pa, nakay awit na makahalad ka sa Ginoo pagpasalamat. Unsang klaseng mga awit? Pagpasalamat na gikan sa imong kasing-kasing. Mao ka na ang klase na pagsimba. Makasimba lamang ka na makahimuot sa Dios kung ang imong kasing-kasing puno sa pulong ni Kristo ug puno sa balaang espiritu. Importante day ng kamatuuran para sa imong pagsimba mahinungdanon. Dili gani nimo tagaan og pagtagad ang pulong, ayaw na lag expect na mutubo pud ka sa pagsimba. Mahimo lang kang mahinungdanon ng imong pagsimba kung napuno ka sa kamatuuran sa pulong ni Kristo. Diri na human ang atong pagtulunan mahitungod sa pagsimba. Ang akong paghinaot mga igsoon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus na nasabtan ninyo ang mga punto ug kabuguton sa pagsimba. Atong i-recap ha. Ang pagsimba, worship is the privilege of the children of God. Ang pagsimba mao ang pribilehiyo sa mga anak sa Dios. Ikaduha, worship is to acknowledge God's sovereignty. Ang pagsimba mao ang pagkaila sa pagkasubirano sa Diyos. Ikatulo, worship is the fundamental reason for our existence. Ang pagsimba mao ang sukaranan nga hinungdan sa atong paglungtad. Ikaupat, holiness is the ingredient for worship. Ang pagkabalaan mao ang sangkap sa pagsimba. Ikalima, the priority of life is worship. Ang prioridad sa kinabuhi mao ang pagsimba. Ikaunom, the driving force of worship is love, adoration, and thankfulness. Ang nagpalihok sa pagsimba kay gugma, pagdaig ug pasalamat. Ikapito, worship is a willful surrender of self. Ang pagsimba kay tinuyo nga pagtugyan sa kaugalingon. Na dihang magsimba ta, dili ang kaugalingon ang giisip, kung dili ang Diyos lamang. Worship God in spirit and through the Holy Spirit. Simbaha ang Diyos sa Espiritu o pinaagi sa Espiritu Santo. Ang kinalasan, worship must be in the truth. Importante kayo. Simbaha ang Diyos diha sa kamatuuran. Na ako'y 5 ka-example sa mga sayop na pagsimba. Worshiping God in the wrong form. Katong mga nagsimba sa mga idolatry, mga idolo,
pagsimba sayop na porma. Ikaduha, worship God in the wrong way. Magbuot-buot ka sa pagsimba. Pagsimba sa Diyos sa sayop ng mga pamaagi. Worshiping God in the wrong attitude. Mo na yung katulo, pagsimba sa Diyos sa sayop na kinaiya, na kay gitaguan na kasubo, kakalagot, ka bitterness, pangluod sa imong isigkataw, sa imong pastor, sa imong igsuon diha ni Kristo, sayop ka na, dili ka makasimbag tarong. Worshiping God with worldly lifestyle, dili ka kasimba sa Dios. Pagsimba sa Dios uban sa kalibutanong pagkinabuhi, na kay gitaguan ng mga sala, unya mo simba ka, dili na maayo ha. Ikalima, worshiping God with wrong beliefs. Kung sayop ang imong doktrina, major doctrines na imong gigupkuptan, pagsimba sa Dios sa sayop na pagtuo, usa ka na kahinungdan nganong ngatong pagsimba mahimong babag. Mga igsoon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus, pamalandungi in taon ni kay labi ka ni kaimportante ang mga pagsimba na makahimuot diha sa atong buhi ug balaang Dios. Magaampo kita. Dalaygon ikaw o Dios na among Ginoo. Tabangi kami sa among pagsabot sa pagsimba. Natagaan na mo prioridad ang pagsimba but pasabot, tagaan na mo og quiet time. Dili kami makapangatarungan na busy mi sa among trabaho, na wala na mi panahon, busy mi sa among Bible study, na wala na ko'y panahon sa quiet time. Unsa maning quiet time? Quiet time with God alone. Sa pagsimba sa imong ngalan, sa pagtuon sa Biblia ug pagsimba, pamalandong sa imong pulong ug pagsimba sa imong ngalan. Amahan, tudloi kami kay mao kini ang makahimsog, makakusgan, makalig-on sa among pagtuo, ang pagsimba diha kanimo. Among ibalik kanimo ang tanan dungog himayag pasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus na among Dios ug mangluluwas ug tanan magasulti. Amen. Amen. Maayong adlaw mga igsoon ug higala diha ni Kristo Jesus.